Diocese of Tagbilaran, Bro Sherwin Pakot. Okay, mayong buntag sa tanan. So, buaw mo karon, daghan mo. Okay, mo ditso nako sa akong topic, sanglit gamay ng atong time. No, na ako'y dili ma-expand karon, subscribe lang mo, follow lang mo sa among page sa punto por punto. Natay mga talks diha about demonology. So ang akong topic is how the devils attack. So mao na nga idirekta na ninako nga mutuo man mo og dili nagyo tay kaaway nga maong yawa. Sumala sa Biblia 1 Pedro 5:8 nagyo tay kaaway nga naglibot-libot nato. Kay ang yawa o ang mga demonyo pure spirit man, espiritu apan dili makita. Mao na kay dili makita ang atong kaaway kinahang mo na nga lisod kaayo pag ila nga giatake na dayta. Pero, ang simbahan, mao man ang haligi o sukaranan sa kamaturan, so pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nadayag ang atake sa atong kaaway. So, ang atake sa yawa dahil duha ka klase. Natural, kanang itawag na to og ordinary attack o extraordinary. The ordinary attack of the devil is temptation. So, kitang tanan, nakasinatig tentasyon. But temptation is not a sin. Ana ra siya mahimong sala kung mo give in ka sa temptation. Kaya ang meaning sa temptation is an invitation to commit sin. Gi-invite lang ta, mubuhat og sala. O gi-invite kag kaon, o di ka mo adto, di ka kakaon. O gi-invite ka sa yawa, biyae imong asawa kay sumol na nagnaong, o di ka mo give in, di ka makasa. Di ba? So, ngano nga ang yawa, interesado man nga makasala ang tao. Tungod kay, once gani nga maulipon na ta sa sala, naan na stronghold ang yawa nato. Mao na sa 1 Juan 3:8, ang nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. Mao na nga, wa kay kasal, gaipon-ipon ra ka, daga pag ulitaw, gatimo-timo, unya na mga bugat nga problema, mabot si mong kinabuhi, wa kay katungod mo question sa Ginoo. Kay ikaw mismo naggapos sa imong kaugalingon sa yawa. Mao man ay kasagaran. Buy-buyon ang Ginoo kay ning donate kuno siyag tiles sa simbahan, ning donate og aircon, ngano kunong gitagaan siyag sakit. Kinsa may gasugo nimo paghabak? Kinsa bay gasugo nimo og pagsuot ang mga pulsiras nga pungsoy unsa karon namuyboy sa Ginoo. Giapil pag buyboy ag pare, nay among pare brad dakog kaon. Mao nay mga linyas mga tao nga naulipon sa yawa. So once gani nga maulipon na kasasala, kining gitawag og extraordinary demonic attack, dali ra ni kayo. So, upat man pero ako raning ilangkob, no? Ito raning i-compress ko nga akong talk. Mailhan nato nga ang yawa naka-enter na sa atong kinabuhi, nga extraordinary na nga attack, kung dili na nimo mapugngan nga negative kanunay ang imong hunahuna. Uncontrollable negative thought, uncontrollable negative emotion. Gusto na kang maghikog, di na kaganahan mo simba, nga nanay mo hunghong sa imong una nga di ka pinangga sa Ginoo, way Ginoo. O di ba kaha kining compulsive nature of habitual sin, di na ka makapugong, naulipon na ka sa bisyo. Maluya na kag di ka kapamakak. Maluya na ka og di ka katanaw og pornography. Matawag nato nga ang sala maunay nahimo nimong sustenance. Dili na ka mabuhi kung di ka kabuhat anang mga salaa. Sunod, maila nato nga naka-enter ang yawa sa atong kinabuhi. Maka-experience gani ka sa imong pagpuyo, wa na gani ka kasinati sa gugma kalinaw o kanang sa inyong balay. Wa na gani maghari ang gugma kalinaw o panaghiusa, naka-enter ng yawa sa inyong kinabuhi. Kana bitawng sige kag paningkamot pero way abot. Mura kag nagsaod og tubig sa sudlanan nga buslot.
kanang gitawag ito blockage. Na feel nimo bisag sige kag simba, sige kag rosaryo, pero ang grasya o panalangin sa Ginoo murag wa. Murag matinga ka kay gasunod-sunod ng dimalas imong kinabuhi, bag-o pa ka namumo na pod. Masunod-sunod nga dimalas sa kinabuhi, demonic oppression na siya. Then kanang tagaan mo sa yawa og sakit nga way findings. Dito na mos doktor, mga espesyalista, way findings. Tanang albularyo's ubay, tanang albularyo's buhol, niabot na mo, Luzon, Visayas, Mindanao, na inyong yato, nabaligya na inyong tabaw, inyong yuta na prenda, nagpatambaw sa imong sakit, wa gihapon na ayo. That is demonic attack, demonic oppression. Then kani di ang kasihas, kaning yawa di ay, makita gani niya nga ang tao, naa siya'y doorway, naay pultahan, musod siya sa hilom nga paagi, bumbahan ka sa yawa sa tanang matang sa pagsulay, tanang matang sa problema o sakit, kay nasayod ang yawa nga ang imong pasanginlan ang Ginoo. Mao nang gibuyboy ang Ginoo, gidamay pa ang pare. Mao na mahitabo. Harita, unsay mga openings nganong maka-enter ang yawa sa tong kinabuhi, katong giingon ni Brad Argyo, occult contamination. Daghan nato Catholic by name, not by heart. Katoliko tasangan, pero pagano patag panghuna-huna. Kapila na ko makahandle og possess. Ay isa man ko sa mga case officer ni Father Darwin, tanang kaso muagi gyud na namo. Mao nang makailame sa pasyente. Nganong namay mga minister mayawaan, ang nga pakalawat, ga bracelet man pugpungsoy. Kanang mga lucky charms, kanang mga magnets, mga crystals, gakwintas pa o kanang quantum necklace. Kay aron kuno suyupon ang mga positive energy. Tanawara, sa kinaraan, ingkantong itom o ingkantong puti raman to, ngano man ang mga yawa ron na positive naman o negative, energy pag yun. Narabay mga pare, gasuot-suot po ana, utro po ng mga paria. No, mao na nga wa ma-educate sa ato pagtuo. Mao na sa Kolosas 2:8, klaro kayo. Matnunin ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao apan dili gikan ni Kristo. Tanan nga mga pagtulunan nga way connection sa Christianity angay i-renounce, angay i-abolish. Mao na nga nganong di man mo maligo og naay mamatay. Ang resulta ana wa nay mo vigil. Nanimaho pa mang mo mga buhi kaysa namatay. Maadyo pa nang namatay kay nanimaho pang formalin. Di ba? Mga occult belief and practices. Sunod, ikaduhang reason nganong maka-enter ang yawa kining third eye. Daghang mga tao proud nga naay third eye. Kay gift kuno sa Ginoo. Lamia po ka mare kay makakita kag agta, makakita kag engkanto mare. Pwede imong i-share it ng imong gift. Pwede i-bluetooth. So kanadi ang third eye is not a gift. Gani sa simbahan gitawag na siya occult third eye. Unsa man day nang word nga occult? Unsa meaning niya? Occult means hidden or clandestine. Hidden power which is not comes from God. So kanada yung mga tao nga open ang third eye, naay daotang espiritu, gitawag og spirit of divination, nga maunay nagpaabre sa iyang psychic abilities. Mao na nga kanang mga tao nga active ang psychic abilities, makabasa na sa imong sa, karon pa mo nagkita, pwede mo hilam sa imong kamot, mano man manang, basta lang paghilam pa, uy, naamang kay sakit. Kanabi taong mga tao nga, igo ra ka himulsuhan, nahibawan na kag suhi ba ng imong gibuntes? Himulsura, lupig pa'y ultrasound? Mao na example sa divination. Kaya ang divination di ay, nakabaton kag knowledge sa usa ka tinago sa dili ordinaryo nga paagi. Kalit ra nang nahibaw. Nahibaw ka nga, naigahikog aning dapita, bisag way nagsulti nimo. Makatagna ka sa sunod nga mahitabo na ining labay nga series imong gitagna inig abot sa hagna ato mabangga to nabangga gyud. Psychic abilities na siya.
Magdamgo ka, matinuod imong damgo. Zawa, pasok kay nahimo, iya doon na siyawa. No, nadaghang mga proud kayo kay magdamgo kuno siya, matinuod iyang damgo. Ang pangutana, naa ba kay nahimo nga dili matuman ang imong daotang damgo? Wa pod. Diha ra po kaning ingon nga, kanang gadamgo kag nahugno, ag tulay nga nahugno na. Mao na mga psychic abilities, kanang mga makakita daig engkanto, mga agta, kanang kopyaon ang dagway sa maestra da sa eskwelahan, mga kanang tawag doppelganger. Once gani nga makakita ka na open ang imong third eye. Once na open ang imong third eye, naa kay direct communication sa preternatural world. Unsa man ang preternatural world? The world of the fallen spirit, impyerno. Unya kini di ang preternatural spirit are deceiving spirit. Mga limbungan ni sila nga espiritu. Mao na nga kung open ang imong third eye, naay tendency nga makakita kuno kasakag sa namatay kay kupyaon sa yawa ang dagway sa namatay. Kupyaon sa yawa ang dagway sa bisag unsa. Mao nga daghang albularyo na ilad sa yawa kay ang yawa nagpakita nila sa dagway ni San Antonio, sa dagway ni San Vicente. Mao nang gagamag kapilya, nanambaw, nanayhok. Mao nang di ikatinga naay mga albularyo mo simba, naay mga albularyo, naay mga imahen sa santos kay nailad sila sa yawa. Unsaon na to pag ilabrad nga kana siya nga albularyo, iya jud na sa yawa. Kay ang iyang pamaagi sa pagpanambal wa mahisubay sa kabubuton sa simbahan. Wa masubay sa lagda sa simbahan. So kwahi sa kabubuton sa Dios. Siya ray mag-blessing og tubig iya ha, gagama og kaugalingong version sa sacramentals. That's demonic. Kay ang makabless sa mga sacramentals ang mga pari ra. Usa sa mga albularyo miadtos Valencia ning surrender. Akong gipangutana, ngano man mong mga albularyo nga og manambaw mo, magamit man mog imahen sa mga santos nga nahibaw man di ay ka nga yawa ang naghatag nimo gahom. Ang iyang tubag simple ra kayo. Brad Sherwin, kung ahong gamiton ang imahen ni Satanas ibutang sa altar, kinsa may magpatambaw? Be, hinuktuki ko nung nabalik 50, magpatambaw ka mo? Di, gyud. So mo to no third eye. So, sunod is trauma. So kani ding mga tao nga naay negative emotion, dili tanang tao nga naay traumatic experience mayawaan ha. Kun dili ingani ha, kung ang imong negative emotion, mao gani nay mulid nimo, maghatod na nimo nga ang imong pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Ginoo mahanaw, maka-enter ang yawa. Mao na nga naay mga produkto sa broken family na possess sila tungod kay sukad sa ilang pagkabata, gipapuyo sila sa iyang iyaan, gidaog-daog dito, wa siya ka-experience kalipay, wa motubo iyang pagtuo, gabata siya nga wa nay paglaom, gadumot siya siyang ginikanan, dumot siya sa bisag kinsa nga tao, kay gidaog-daog siya, kay wa makatubo ang presyensya sa Ginoo diha niya, lahi nga presyensya ang iyang nasinati. Mao nga kamong mga ginikanan nga na dinhi, tubagan ninyo ni pangutana, inyo bang na-introduce ang Ginoo sa inyong pamilya? Kay kung wa gani mo makaagak sa inyong mga anak pagpaduol sa Ginoo, napakyas mo sa inyong pagkaginikanan. Wa kay katungod magpagarbo, abogado ahong anak, doktor ahong anak, usa ATS, way pagtuo Ginoo, napakyas ka sa imong pagkaginikanan. Sirach 16:1, ang mga anak bisag unsa kadaghan kung way kahadlok sa Ginoo, dili angay ipasigarbo. Nahilom lagi. Mano trauma, kana ding unresolved negative emotion, doorway na sa yawa. Mao na nga daghan mig mga cases nga naay gadumot, driven by fear, grabe nga kahadlok, inig deliverance mo react. Sakyan si yawa. Sunod, katapusan nga doorway sa yawa, ay hapit na gyud mahuman ang akong talk, kining sinful lifestyle. Sa atong panahon karon, ginormalize na ang sa una, itago-tago pa ang pagpangabit. Ana ra mahibaw ang asawa og daghan di ay kabit ning ijang bana pagkamatay. Kay pagkamatay kay miduaw ang mga anak sa gawas, nagpaila nga anak ko ni aning namatay. Diha na kay bawog asawa, talimaji din inyong asawa.
Pero sa atong panahon karon, ang gikauwaw sa una, gipasigarbo na karon. Nganuman, daghang mga uwagan, gimayday ang ilang kabit. Makpak. Unsay buot ipasabot ane? Ha? Okay. Okay. Arita. Dito sa opisina, daghan kayo may cases mga batanon nganong nayawaan. Kining gitawag og fornication. Sama ng fornication. Nagtatalik na walang kasal. Pwede Darwin nga makasal. Nakasal man lagi. Why baboy? Kinahanglan pa daing mayawaan. Mao nga kamong naadiring why mga kasal nang giipon-ipon ra. Hala huwatan ninyo. Libreng kasal so na noon. Kay nagtuo man gud ang uban nga ang kasal sa sibil barato itandi sa kasal sa simbahan. Sayop na. Kay libre ang kasal sa simbahan. Gani sa among parokya. Kara Sabado alas 7 sa buntag, libre na nga kasal. Bisag pila mo nga magpakasal, libre, way bayad. Unya kay magbuot man kas adlaw, magbuot man kas oras, mao nang naay 10,000 o 5,000 nga bayad. Dili na bayad ha, penalty. Tuyo na sa pare nga dako ang penalty, ibutang ta 10,000. Kung dako ang penalty, maobligar kag pili sa kasal nga libre. Nganong imo mang ipugos og pakasal og ingrande nga wa man kay kwarta. Ang nakapadako gasto ay imong garbo kay dili man di pan ka magpakasal og white carpet. Di magpakasal og waya mo na mga bridesmaid nga ag mga dughan murag lato-lato. Wa na kinahanglan sa kasal. Abi ninyo 5 ra ka tawo unta ang gikinahanglan sa kasal. Ang pare nga mukasal, ang babay ug lalaki nga magpakasal, usa ka maninoy, usa ka maninay makasal na. Wa kinahanglana si gobernador, wa kinahanglanang motambong si mayor. Wala na kinahanglana. Kadaot gud nato di magpakasal kung dili makapakaon ug makapahubog sa mga silingan. Kinahanglan busog ug hubog pod. Nakalimot ka nga kanang imong gibusog ug gihubog libakon ra gyapon ka ana. Mao nga be practical. Sunod, daghang nayawaan kay gagamit og contraceptive. Gaayude, ga pills, ga withdrawal, ga kanang naay kondom. So pertindaghana na gyud. Tingali mga tawa mo, pero dito sa opisina perting luuya ang kahimtang sa mga nayawaan tungod sa contraceptive. Naibag-oron ka ng implant, kaya mura pilito ilubong anang bukton. Diha to itulo ka doktor ning atos office kay naay sakit way findings. Akong gikasa oy. Manong nayawaan mo dok kay ga-promote mo og artificial contraceptive sa inyong pasyente. Nayawaan man gani ng mga bae nga inyong gipatumar, kamo pa kahangkamoy gapatumar. Dok gyud. Mao lagi brad, ikumpisal na dok. Agduha ka doktor ning tuo na minaw na ayo. Ag usa ka doktor nga senior citizen ambot og buhi pa ba pilusupong dako. Mo na nga kami dili gyud may maguol og mutuo ba mo og dili. Dili may ang among trabaho to inform you.
Naara na ninyo makonvince mo o dili. Kay ang trabaho sa pagkabig sa tao, trabaho na sa Dios. Di na trabaho ni Brad Sherwin, di na trabaho ni Father Darwin. Ang among trabaho is to inform, to spread the truth. Dawaton man ani mo o dili, naana ninyo ang pagtimbang-timbang. Unya, kining mga hilig kaning mga devotion nga wa gi-approve sa simbahan. No? Kay naa may ning lakra nga birhen diha sa inyong bungbong nga amakan, adito nakagapahid-pahid dito sa birhen sa amakan. Ayaw mo pag-devotion, ayaw mo katuo dayon anang mga vision, mga mensahe kuno nga gikan sa Ginoo nga wala pa na-approve sa simbahan. Kay uroy og mugna-mugna ra na sa tawo, di na uto-uto ka. Ug gikan po na sa yawa nga maong milagro, di nagapos ka sa yawa. Mao bitaw pag-ingon sa Vatican nga kanang Our Lady of Mediatrix sa lipa, no supernatural in origin, meaning dili na gikan sa Dios. Ang mga milagro nga nahitabo atong napita, dili iya sa Ginoo. Kung nagpadayon ka pag devotion ana nga nanay hukom ang simbahan, nakasa ka og disobedience sa church authority. Mao na nga tanan nga mga devotion nga wala gi-approve sa simbahan, mga santo ninyong maghilak og dugo, mga santo ninyong magsayaw-sayaw, dili jud na mahitabo nga i-approve sa simbahan, kay dili jud na mahitabo nga tinuod nga milagro. Tuutuhon man ta ana. Wa na ka mo simba kay tuwa ka atong santo ninyong gahilak og dugo. Kabubuton ka sa Ginoo nga kana nga imahen nahimong kompetensya sa misa, dili na kabubuton sa Ginoo. No? Mao to nga na human naman hong oras, mao na nga kanang lain pa di ay. Beware of kaning false charism. Last na ni. Kining counterfeit charism, tingali daghan ninyo dire member sa mga renewal movement nga nagpractice anang gitawag na tog speaking in tongue. Sa pagkatinuod, nagyoy gift of tongue. Nagyoy gift of tongue. Basahon nimo 1 Corinthians chapter 12. Basahon nimo na nagyoy. Kanang word nga tongue di ay gikan sa Latin word nga lingua nga nagpasabot dila. Sa Latin word nga lingua, diha na develop ang word nga language. Nagpasabot pinulungan, masabot. Ang purpose de sa speaking in tongue, ug imong basahon ang 1 Corinthians chapter 14 verse 22. Ang mga apostoles gitagaan sila sa Ginoo aning nga gasa aron makawali sila sa mga dili magtotoo nga lahi og pinulungan. Ingani ha, ang speaking in tongue di ay duha ra ka klase. Una, ibutang ta og natoy gift of tongue, Bisaya ang akong giwali, pero ang mga langyaw nga nakadungog sa akong wali nakasabot. Mao na igasa ni San Antonio de Padua ug ni San Vicente Ferrer. Ang ilang dialect ang ilang gigamit, pero ang mga langyaw nga nakadungog sa wali nakasabot kay ang ilang nadungog ang ilang pinulungan. Laing klase sa gift of tongue, nakasulti ko sa pinulungan, ibutang ta mo adto kog Japan. Wa ko maka-eskwela og kanang Japanese. Og tagaan ko sa Ginoo og kanang gasa sa pinulungan, makasulti ko sa ilang pinulungan nga wa nako haguig tuon. Karon ang pangutana, puro ta Bisaya nga naa dinhi, puro pagyud ta magtotoo. Unya nagsulti ko ninyo pinulungan nga alalalala di masabot. Unsaon man ninyo pagsabot sa pulong sa Ginoo? Ako mismo unom ko katuig sa renewal movement. Gibadlong kog pare nga iparenounce na wa ko motoo, ning supak pa ko sa pare. So pride. Sa diha nga na-convince nako nga dili day na maayo, akong giundangan without proper renouncement. Giundangan na nako nga wa ko magpa-deliverance kay wa pa man si Father Darwin atong panahona. Napagaw ko sod sa upat ka tuig, walay tingog, tarong nga tingog ning gawas sa akong ning gawas sa baba, maglisod nako og tok. Mao toy retaliation nako kay akong gisalikway ang maong gahom without proper renouncement. Ug napang exorcism ato dili ko maingat to. Hantod na sud nako sa ministry, mao nang nakatok nako balik. Mao nga ako gyud ning gi-share ninyo. Mao din nga usahay, sige tagsimba wa ta mabag-o. Mao din nga mulabaw na ka sa pare. Dili ikaw ang PPC chairman, pero ikaw ang ning preside sa meeting.
Dili ikaw ang principal, pero mura kag principal. No? Dili ikaw ang chapel chairman, pero ikaw ang gaalig-alig. Mo lami ka tagaan og papel, ban paper, kay mo angay magpapel. No, spiritual or intellectual pride is a sign of an evil spirit. Na kay attachment. No? Mao na nga i-purify na to ni tanan gamit ang pulong sa Ginoo. I-purify na to ni tanan gamit unsa man to pag-purify. For example, Brad, kanang kaliwat man kog albularyo, don't worry. No? Gamit i-renounce na siya og nakapahabak mo na ato mog albularyo ikumpisal na ninyo. Daghan kay mig mga kaso nga kanang mag-birthday, kurusan og dugo sa manok ng agtang. Lakaron di naman mapiko og tuhod. Why finding si doktor? Dili kuno taas yang uric, di maarsa ang abaga. Human nila gikumpisal ang ilang mga occult belief and practices, instantly healed yun. Dito sa opisina, kinadaghanang manghilak. Kaya nga naman, tungod sa kalipay nga naayo sila sa ilang sakit, human nila gisalikway katong tanan nga among gisulti ninyo. Mga batanon, nga nung daghang nayawaan, tungod sa ML. Kanang Mobile Legend nga duwa, doorway na siya sa demon. Subo palandungon, gi-appeal na siya sa sports karon. Tanawa ragod ng karakter sa ML, di ba demonic? Mga yawa, lingaw-lingaw raman ang amo kuya, mao lagi. Pero ang imong gikuhaan og lingaw, giutangan og lingaw ang yawa. Dunay tulo ka sign nga ang yawa naka-enter na sa usa ka tawo nga nagduwag ML. Number 1, mautro ang batasan. Maguba ang pattern sa iyang kinabuhi. Kana bitang order and regularity. Di na mo kaon og tarong, di na matog og tarong, nanay iyang kaugalingong kanang balaod. Human nga mautro ang batasan, sensitive. Hinay-hinay ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Kung moingon mo, wa man lagi ko, paghuwat lagi. So, mao na siya. Mao na nga beware gyud sa mga content diya sa social media. Unsaon na to pag-ila nga demonic ang content nga atong gitan-aw sa TV, atong gitan-aw sa social media, kana mga program nga atong gisunod. Unsaon nato na pag-ila nga demonic kung ang content ana is lustful, uwag-uwag. Sige kag tan-aw bold. Kana siya demonic. Hilig ka ng mga heavy metals, rock music o mga kanta nga ang lyrics nag-promote og kanang anger, desperation, kanang murag mo lead sa suicide, kan suicidal ang thought. Demonic na siya. Sige kag tanaw horror movies. Or sige kag tanaw ang mga anime nga nag-promote bitaw og mga salida nga nanay mga chakra, mga chi, mga power, mga witchcraft, mga magic. Kana siya is demonic. Mao na nga perting daghana mig nahandol nga mga estudyante na possess tungod sa social media. Mao na siya, mao na tubag. Sige kag tan-aw anang mga salida, mga TV series nga gakabit-kabit. Laki og laki. Mao bitaw nang nauso ng kabit-kabit karon kaya ang inyong gipang tan-aw nga salida kabit-kabit. Natakdan kakauwagan sa imong idol nga artista. No, nangatawa. Ngano ka ni sila? Duha ra joy kuan ane, naigo or naigo gihapon. Bitaw. My time is okay na bro. Nas padre. Palihog ko na ko bro Joseph kay basig nang lapas na kuanin sa kuan ko kay basin unjag matok na naho ng tok ni padre ba. O jamo ni bilin. So arita, nalang koy ipasupot. Ngano man nga ang akong lolo albularyo na apil man ko sa harassment nga namatay ang akong lolo nga way ning dawat sa iyang abilidad. Unya wa man pud may mosunod. Ngano man kahani, ingani ha. Once di ay ibutan ka practice kag barang, ka practice ka na magyud ng mga butanga. Na magyud na kadaghan may maka-encounter finding doktor
dakog tiyan ning ato sa office, inig-deliverance ana magsukag lansang. Magsuka og buhi nga baki. Uhipan, mga buhi nga mananap. Ingani di ay, once gani nga ang imong lolo occult practitioner, naana siya ay abyan nga evil spirit, abyan nga espiritu, naana sila ay kasabutan. Ang kasabutan ana, hatagan kanako ni ini nga gahom sa kondisyon nga ang imong kalag ug ang imong mga kaliwat ako na. Mo na contract. Mao day na nga kasagaran sa mga kaliwat ug albularyo dili tigsimba, way mga kasal, mga kawatan, mga palahubog, mga ades-ades, mga uwagan. Di ba tinuod mo na? Kay kadto di ang abyan sa iyang imong lolo, mautoy mag-dominate sa inyong kaliwatan, mautoy magtintal nga dili ka maka-establish og authentic relationship sa Ginoo. Mao nga sige simba, sige pagpangawat. Nara panghimantay kinsay buling og kuko ning simba. Nara panghimantay bayot maning paria kay mukiay manang tingog. Maunang nayawaan. Mano daghan kay kog mga cases gyud. Brad, nganong nasakit man ang ahong mama nga karaadlaw man simba. Ang magdi mayawaan ng imong inahan nga dili tanang ning simba gaampo. Kay ang meaning sa prayer di ay is an elevation of our heart and mind to God. Karon ang pangutana, sa imong pagsimba, saan nakapunting ang imong kasing-kasing og huna-huna? Di ba naa sa minister nga way grammar? Naa sa yabag nga choir? Nganong na-distract man ka sa imong tapad nga bahog ilok? Nganong na-distract man ka sa imong tapad nga way himasa? Nganong na-distract man ka sa imong tapad nga siksi kaayo nga ang dughan murag binuntag lube? Nganong na-distract man ka kay ang imong kasing-kasing ug hunahuna wa ma-focus sa Ginoo? Karon balik ta sa occult. Kung dunay usa sa mga kaliwat sa albularyo, magliminister, magkatikista, musod pagkamadre, musod pagkapare, harason na sila sa yawa, kay dili gusto ang yawa nga dunay usa sa mga kaliwat makabalik sa Ginoo. Maunay rason nganong daghang madre na yawaan. Aron mo masulbad anang napita, kung namoy mga involvement, duol mo sa atong opisina sa Office of Exorcism para ma-process. Kay ang makapabugto sa tanang mga occult bondages, exorcism, sacraments, and sacramentals. Na-appeal sa sacramentals ang exorcism. Okay na? Ha, Padre? So, dinhin na lang kukutob sa akong pagpambit, kay basin ba og jamo na mahibilin para ni Padre. Mao na nga, salamat kayo niyong tanan, na hinaot sa kamubo sa atong panahon, na amoy nakatunan, unya, gamay raman among nahatag nga talk. Follow lang mo sa among page sa punto por punto. Daghan mo makatunan dito. No na nga tingali daghan nang nakaila namo tungod ana nga page. So sorry kung di mi kapanagad ninyo kay wa man jud mi kaila ninyo. Kamo ra may nakaila namo. Mao nay nakalisod, no? Mao na nga maobligar jud mig binuutan ani. Lisod na kaadog mag tagay-tagay ta indap din. Uy, ikaw man tong nasa punto por punto no wala ka kamang-kamang na ka sa kahubog. Mao na no nga salamat ninyong tanan sa inyong pagpaminaw. Hinaot unta nga panalanginan mo sa Dios sa inyong mga panginahanglan. Once again daghang salamat ug mayong buntag.